Ikaduhang pulong. Udi mikom eres in paradiso. Karong adlaw ikaw mahiuban kanako ngadto sa paraiso. Lucas 23 ngadto sa 43. Ang Dios nasayod unsay anaa sa kasing-kasing sa tao. Ang mga litok nga mulibkas sa atong mga ngabil, igo lamang nga magdason o pagpalikon sa mga bungat sa atong kasing-kasing. Apan dili malimbungan ang Dios, kay bisan itukmod sa kalanog atong mga tingog paglitog sa mga pulong nga sukwahi sa atong pagbati. Ang maong mga pulong kawang lamang, anugon ugway kapuslanan sanglit ang Dios, nakaila sa tao bisan sa sulod sa iyang kasing-kasing. Ang paglansang kang Hesus diha sa krus, mao'y usa ka matang sa makauulaw nga silot. Dihang si Hesus nagbitay niya ng cross nga walay higayon pag-ikyas gikan sa silot nga kamatayon. Siya nahiagom gihapon ug naghingapin nga panghimaraot, dili lamang gikan sa mga tumatanaw ug gikan sa mga lumalabay nga tao, kundili lakip na ang tulisan nga gipadupa usab sa cross uban kaniya. Habig sa iyang wala si Istas, apan si Dimas ang tulisan nga habig sa iyang tuo. Tinukmod sa iyang hugot kapag tuo sa pagkabalaan ni Hesus. Mibadlong kang Istas nga mitamay gihapon sa Ginoo, bisan anaa sa baba sa kamatayon. Siya mingon, Hesus, hinumdumi ko sa imong pag-abot sa imong gingharian. Si Hesus mitubag, Hudi mikom eres in paradiso. Karong adlaw ikaw mahiuban kanako ngadto sa paraiso. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 23 ngadto sa 43. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaduhang pulong nga gilitok ni Hesus samtang nagadupa niya ang cross. Pulong ba kini alang sa piho nga tao o alang sa tanang Dimas ni adtong adlaw o karong panahuna? Si Dimas nakaamgo sa sala nga iyang nabuhat, lahi sa mga kriminal na gipadupa sa krus sa unang panahon, nga nagyubit sa mga maghuhukom sa kadagkuan sa kagamhanan, bisan pa sa mga ginikanan, mga igsoon ug mga kaila, sanglit dili buot nga mga matay. Si Dimas nakabaton og timos nga kahimungaong nga ang tao nga gipadupa sa ilang taliwa way nabuhat nga sala, ilabi na nga gihukman raw sab sa mga tao sa silot nga kamatayon. Apan ang labing mahinungdanon mao ang katimos sa iyang mga litok, lunsay ug way sambog nga pagpakaaron ingnon. Sanglit siya usa ka tulisan gituuhan nga maong litok may unang katapusan niyang pag-ampo ngadto sa Dios. Apan kini gihanigan sa matinuoron nga pagbasol, gitukmod sa lunsay nga paghinungsul.
hinungdan, diyang nasangkon sa unahuna, diyang nasabot ang pagkamatinuoron sa maong kawatan. Si Jesus wala magdungina sa iyang balaang pulong, sa iyang pagtubag. Udi mikum iris in paradiso. Karong adlaw ikaw mahiuban kanako sa paraiso. Apan unsa magkining paraiso? Nganong dili man langit ang gipasalig sa Ginoo? Asa man di ay siya paingon? Ang paraiso nga gipuy-an sa atong mga unang ginikanan, nga gihulagway nga hupong sa hunsay o kinayanhong katahong, puno sa tanang kinayanhong linalang, mga mananap nga nagalakaw ug nagakamang sa yuta ug nagalupad sa kahanginan, mga lagkutmon, mga bungahoy, ang tanan paghinanglan sa kinabuhi. Diin ang tao gihatagan sa magbubuhat ug pagpulutan ibabaw nini. Sa ato pa anaa ang kaharuhay sa kinabuhi. Apan ang paraiso nga gitumbog sa Ginoo dili ang tanaman sa Eden. Ang paraiso nga gipasalig kang Dimas mao ang taliwa nga dapit. Diin ang mga kalag sa mga matarong nagahulat sa pagkabanhaw o sa katapusang hukom. Kini ang dapit sa mga matarong, dapit diin ang mga sala iyang gipapas pinaagi sa iyang bililhong dugo. Dapit din ang kalapasan iyang gihugasan sa buhing tubig gabi buhagay diha sa iyang kilid. Ang tanang tao makasasala. Hinumduman ko pinasikan sa Ebanghelyo suma ni San Juan 8 ngatos 1 versikulo 9 nga dihang usa ka babay isakpan nga nanapaw siya gida sa mga iskriba ug sa mga Parisiyo atubangan ni Jesus. Apan aron pagsuway kaniya sanglit suma sa balaod ni Moises, ang maong babay kinahanglang patyon pinagi pagbuno ginamit ang mga bato. Apan si Jesus miingon nga kinsa ang waysa kaninyo may muna pagbato kaniya. Apan way bisan usa nga milabay og bato ngadto sa maong babay. Walay nakaago pagbuhat sa ingon sanglit ang tanan makasasala. Sa ilang pagpanglakaw silang tanan ning padayag sa ilang pagkamakasasala. Wala malitok sa pulong ang ilang pagkamasalaypon apan tataw nga nadayag diha sa buhat. Apan pipila man kanato ang naisama sa kawatan nga si Dimas. Kinsa man kanato ang adunay mahinulsulon nga kasing-kasing. Aduna ba'y muangkon sa sala nga ilang nabuhat? Walay matago sa Ginoo. Ang mga mata sa Ginoo lapion sa 10,000 nga labaw pang bahayag kaysa adlaw. Anaa hinuon naghingapin nga pangulipas bisan na matud-an nga nakasala o kaha nagawat ilabi na sa salapi sa katawhan nga gipiyal ngadtos kagamhanan. Ang uban ka tinukmod sa tanlag mukalit lang pagluwat kikan sa ilang katungdanan. Apan ang maong pagbiya sa katungdanan dili gihapon makapapas sa ilang kalapasan nga nahimo. Gikinahanglan ang matinuoron nga litok sa kasing-kasing ug bungat sa mga ngabil sa bugos nga paghinulsol sa mga sala nga nabuhat. Di naghulat usab ang mga litok sa balaanong pasaylo nga dugay na nga naghulat sukad pa sa pagpakasala tapos sa kabuhatan.
Hesus, hinumdumi ko sa imong pag-abot sa imong gingharian. Si Dimas wala mangayo og bahandi, wala mangindahay o karuhay, kay unsa may kapuslanan niini nga siya ana manusab sa ngilit sa kamatayon, nga ang buktong pangandoy mao lamang ang usa ka kahimtang diha sa kaisipan sa atong Ginoo, nga siya hinumduman lamang. Ang paghinumdum mudangat lamang kun ana ang paghikalimot. Ang kalimot mo'y sukaranan sa paghinumdum. Apan ang Ginoo sa iyang balaanong kinaiya, dili angay nga pahinumduman sanglit siya makalimot. Siya nasayon sa kadaghanon sa mga lugas sa buhok sa atong mga ulo, sa mga lusok sa luha, ngaming dahili gikan sa atong mga mata, sa kalapdon sa kawanangan, sa kahabugon sa mga panganod, sa kadaghanon sa mga bituon, sa kadaghanon sa balas diya sa baybayon. Ang iyang kaalam dili gayud hitukngan, ang iyang salabutan dili magtugkad, ang iyang kabubuton dili kahulipan sa tawhanong katakos ug sa yutanong kinaadman. Ang binuhat dili mahimong mulabaw sa iyang magbubuhat, ni ang tinubos magtubos sa iyang manunubos. Ang gibuhat ni Dimas mo'y usa kapag sangyaw sa pagkabalaan ni Hesus. Nahimo siyang dumadapig sa Ginoo taliwa sa mga buhing pagsupa sa mga Hudiyo ni adtong panahona. Nahimo siyang usa ka matinuoron nga magtotoo sa mga pagtulunan sa Ginoo ug malig-on nga tigpanalipod sa pagtuo. Busa angay unta natong sundon ang mahinulsulon nga kawatan aron usab kita makabaton og dako nga pagsalig sa atong manunubos sa iyang pag-ingon. Odi Miko Meres in Paradiso, karong adlaw ikaw mayuban kadako sa paraiso. Wala na'y labaw pang manindot pamation sa pasaylo, nga luwatan bisan gikan pa sa tao nga atong gibuhatan og kadaot. Ug labaw na gayon gikan sa manunubos kansang kasuguan atong gilapas. Kasuguan nga gipahamtang sa Dios alang sa atong kalambigitan ngadto sa magbubuhat ug sa atong kadugtungan ngadto sa atong isigkatawo. Tinaw ang katuyuan sa langit nga kitang tanan makabaton unta o panagdahit. Mingkatap sa kadalanan ang daghang makililimos, ang tanan pulos na nagtuktok sa pultahan sa atong dugan nga nangayo sa atong kaluoy, ug dayag na lang nga angay gayon sila nga kaluyan kay kitang tanan mga makililimos usab sa langit nung panalangin. Apan daghan ang nagpahimulos sa kaluoy sa uban, nga ila na lang gani nga pugson ang pagkamanggihatagon. Ang kaluoy angay nga ipanghatag, apan dili labdihon. Kay kun imong kawaton ang akong ginamos nga sudan, magpabili ng akong kayubos, bisan pa kun ikaw magtanyang pag-ilis nini og lamian nga baka nga linat-an. Daghan na kaayo ang nagpatusok-tuso na nagpakilimos, aban mga lubo nga nagsapot og mga balibos karnero. Mga kawatan ug mga tulisan, dili lamang sa kadalanan, kundi
sa mga tabuan o mga tindahan na naggamit o mga limbungan na timbangan, o ilabi na sa mga buhatan, sa mga patigayon o sa kagamhanan. Busa, bisan asag dapit sa kalibutan, bindag sa usab ang daghang kawatan o tulisan, luho o panapot na nagbarong o na nagkurbata pagani aguban. Apan bisan pa sa atong pagpakasala, walay butang nga dili mahimo sa Dios. Busa atong sundon si Dimas, kung atong buhaton ang timos nga paghinulsol, kung atong batunan ang tiunay nga pagbasol sa atong daghan nga nahimong mga kalapasan. Ang Ginoo dili gayon magmakuli paghatag og pasaylo sa iyang pag-ingon kanato. Udi mikom eris in paradiso. Karugad lawa, ikaw mahiubad kanako sa paraiso. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.